Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea. Si Herodes maoy nagmando sa Galilea ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Trangconite. Si Lisanias maoy namunuan sa Abilena ug si Anas ug si Caifas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, gipahinomduman ta og nindot kaayo nga kamatuoran. Sa gito'y tubag na to, gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo maghimo gani na siyag mga butang, magamay man og madako, para gid na malipay ang tao. Nindot kang Ginoo, no? Basta iya gani nang buhaton para gid nas kalipay sa tao. Kanang imong tupad, binuhat nas Ginoo? Binuhat dili. Nalipay ka? Mayo. Nalipay. Basta na buhaton ang Ginoo, makalipay gina. Kanang kuan, imong silingan nga nagsigig libak nimo, binuhat nas Ginoo. Nya nalipay ka niya karon. Wa na. Kanang nangutang nimo nga nisumad nag tulo ka tuig. Wa lang gyapon mo bayad, binuhat nas Ginoo. Nalipay ka? Wa kang lipay. Kanang kabit sa imong bana nga magsige lang yapon sila video call hangtod karon, binuhat na siya sa Ginoo. Yan, nalipay pa kaniya. Wa na sad. Kanang imong anak nga na-addict sa computer, sige duwa ng computer, binuhat na sa Ginoo. Yan, nalipay kaniya. Lami lang patyon. Kining pare, binuhat ni Ginoo, dili. Nalipay mo? Istoryahe. Kamo, binuhat mo sa Ginoo. Yan, nalipay ang pare. Depende, og mo palit og slot. Labi na gyud di mo hog kolekta pagkaig gyud papulion. Dili ta nganong ang binuhat kuno sa Ginoo makapuno man atong kalipay, nganong karon daghan man kaayo nga binuhat sa Ginoo nakahatag natog kasakit. Oh, daghan oy.
Lingian ang imong tupad. Lingian. Pangutan ing nalipay pa kanako. Ing na kuno. Imong tupad ba na nalipay pa kanako. Sige. Uy, daghan na kayo, magyaw-yaw ko tao ng uban, sige pamalikas, nagdinumtanay karon, na ay nagsigi o kanaganing pinatyanay pagani, mo nang uban karon, wanay klarong puyanan, kay gatago-tago, ay patyon, nga unta kining nangita niya, o kinisang iyang gibuhat, mga binuhat man is Ginoo, abisan lang ganig, di lang ka mo atog laing tao, kana lang imong naong, binuhat nas Ginoo. Nya, nalipay pa ka na imong naong. Wa na nimo pangusba. Amayo. Kanang imong buhok, wa na nimo usba. Imong kilay. Amayo, nalipay ang gagana. Oy, naroy daghan. Di na malipay. Oy, hasta gud ilang panit. Di na sila malipay. Butang ang tato. Buliton Diyos tato. Kay wa na sila malipay sa binuhat sa Ginoo. Ganahan sila ng binuhat sa tao nga na mga bitin, mga babae, magpabutang o mga buwak, ari pagidiri dool sa may puson. Nya, ang punuan ba, padunga tos ubos. Inana. Kami sa tao mga laki, magsige sa may gunahon, hay, kag kaang to, ay gitingan. Kaya nga, mubuwak na o way kaang, ay kaang na. Ay, nadapit na to, ang napadunga to ubos. Patato-tato, gidiha. Kaya murabag di na malipay, na magayroy uban dili malipay nga sila gibuhat sa Ginoo nga lalaki, magpakababae gyud na gyud. Nasay uban gibuhat nga babae sa Ginoo, duha malipay siyang pagkababae, magpakalaki gyud. Nya unsam na nanong nahitabo man nasay mga ulitaw gibuhat sa Ginoong ulitaw, wa minyo ang binuhatan mura sag minyo. Nasay dalaga murag minyo, murasag asawa. No? Yan, naasay mga asawa, murasag dalaga, mag-tiktok-tiktok pa. Wa na rabay angay. I know, say mailad og tanaw-tanaw noon san. Pero nganong ingon ani man tungod ni sa sala. Ang sala mo'y hinungdan nga nagkaguliyang natakaron hangtod ang ato ganing mga nangambisyon nga mahimong mga leaders katilingban na nag-away nga unta mga binuhat man sila sa Ginoo. Ang ilang mga abilidad, ang ilang mga achievements in life, ang ilang kinabuhi hinatag sa Ginoo na nag-away man sila tungod na sa sala. Muna diri sa atong ebanghelyo si San Juan ni Kutlo ni Propeta Isaías, iyag yung gisangyaw, biyai, hinulsuli ang inyong mga sala. Kay kundi gay mo mubuhat patay gyud mo, magkaguliyang gyud mo. Muna si Kristo ni anhis kalibutan aron pagbuntog sa sala. Nya giunsa man pagbuntog ni Kristo? Luyo na to ay. Klaro ganiha bitaw, hanap-hanap pagtanaw dito ko luyo akong gingnandaan Brad Charles nga pasigain kay di maklaro sa mga yawanon. Ang kana may namsiga gyud. Apil na ning nagwali. Ngano man si Kristo namatay. Gisgutan diri kinsay nagpatay niya, Anas, Caifas, mga pangulong pari ang naghukom, ang gobernador nga si Poncio Pilato. Kinsa man say naghatag og approval, sila si Herodes, sila si Felipe, mga leader sa katilingban mao'y nagpatay sa manluluwas. Pero nganong nagpakamatay man si Jesus? Hibaw mo? Matod pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Si Kristo full of wisdom, full of love. May kay siyang mo judge, kay siya mo'y supreme judge, ang iyang gipili ang pagpakamatay. Pasabot mauni ang labing maayo. So ang labi di ay maayo aron maluwas ta kinahanglan gitang magpakamatay.
Kamong mga asawa aron maluwas ang imong bana pagpakamatay para sa imong bana. Ayaw siyag patya pagpakamatay. Kamong mga bana gusto mong maluwas inyong asawa, pagpakamatay mo para sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan gusto mo maluwas inyong mga anak, patya na. Pagpakamatay mo sa inyong mga anak. Ana ha? Ayaw silag patya. Kamo sang mga anak, gusto sad mong malipay o maluwas ang inyong ginikanan, pagpakamatay mo sa inyong ginikanan, ayaw silag patya sa konsumisyon. Di ba? Nakaron, unsaon man pagpakamatay, aron maluwas, di ay gipangsugyot diri si Juan, ningon siya diri, abunuhin ninyo ang mga libaong, pataga ang mga bukid. Ano sa to? Tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang gansal-gansalon nga dalan. Kanang libaong nga daan, kanang lagko igligapaong ba? Daan dia kilid anak kaagi may tilhaong pado nga tuloyo isip. Na agi ragon mo dia karon. Di ba murag kang niagig si Kihor, magana-ana ka diha, di ganahan ana makapaimpirno na nato, muna ang muagi diha pari ra gyud. Maimpirno gining pariya. Onya kanang mga bukid nga kinahanglang patagon, kana kun musaka kag bukid unsa imong bation, kutasan ka no, kutasan mao na kana mga impirnohonon dali kay nang kutasan. Tanawan ng maglagot, di ba magsig pangago, lamig yung ipatay. Magsig ana. Ano man? Mao na sila yung mga impirnohonon. Kanang kuan, kanang liko-liko. Unsay bation nimo kung magsig liko-liko ang daan? Malipong ka, makalipong kanang magliko-liko. Nya kanang gasal-gasalon, kamsig uyog-uyog, unsay imong bation? Kana ba magdagan ang imong sakyanan, sige na ana. Ako mo katol akong dunggan. Mura sa kag dili mahimutang no? Kakaron, unsa man ni sila nga maoy hinungdan sa atong sala, makapatay ni nato. Mga kinaiya kini sa tao nga maoy hinungdan sa sala. Kanang libaong, kanang ana, sa ato pakuwangan. So kanang mga tao ba nga dili makuntinto, magsigig pangandoy sa wa diha. Mao na sila ang mga taong libaong ug batasan. Kana ba magsig pangandoy, magsingong kuwang. Kuwang paning akong kilay, badlisan panin ako. Kuwang paning akong kwarta, padaghanon panin ako. Kuwang paning akong yuta, padak-an panin ako. Kuwang pa ni akong sakyanan, punan pag yun din akong palit. Asa man mo i-parking siya, dihas karsada. Kuwang pa ning akong asawa, punan ko ni. Namingon sang asawa, kuwang sa ni akong bana, punan ko ni. Ang pare isa, siging dupa-dupa, kuwang pang kulikta, magsikan kulikta. So, ay na, di lang ko ilahos kay bati kayo paminaw. Naarabat na rin sikan kulikta. Onya na ay daghang kuwang no, di makuntinto ana, maunay mga impirnohonon na biyain na kanang tungason kana sa mga tao nga garbuhon kay sa iyang mga bahandi o sa iyang nakabot nga mga kalampusan nga murag siya nagihawd, di nimo masultihan, di nimo mabadlong, di nimo siya matambagan kay siya gyud moy hawd. Gitawag nag pride. Naidaghan na. Kamong mga bana, masultihan mo, mabadlong mo sa inyong asawa. Ha? Ug di ka magpabadlong, di ka magpasulti, impirnohono na ka. Kamong mga ginikanan, musugot mo, badlongon mo sa inyong anak. Ingnon mo sa inyong anak, ma, bad baya na nga magsigi kag pangasaba. Kay sayawa ra ba na? Mupatuo mo kamo mga ginikanan. Ha? Or maingon mo, kumuton ko ng baba ni mong buanga karon. Yaw.
Suko ra ba day mo, impirnohono na mo ana. Unya, unsa man ang liko-liko nga makapalipong nato kanang mga taong way klarong baruganan, mga bakakon, mga tigpakaaron ingnon, kay hadlok lagi nga mauwawan, hadlok nga mahibaw-an, mo na mamakak kanang mga bakakon makalipong na. Di mo bakakon? Sahay. Mabuang mo kaning pare, di ni bakakon. Permanente. Unsa man ang gansal-gansalon kanang mga tao, kanang mga batasan ba nga dili na sila garbuhon kuno kay di na nila tungason, di na sila magliko-liko kay kusog man kay nila mutugas tinuod nya, di na sila libaongon kay kontento naman kuno na silang kinabuhi, pero critical kaayo kana bang perfectionist. Naadaghan na perfectionist kana bang pirmi yung mutan-aw sa sayop. Mao na mga perfectionist. Ginig-ingon nimo sa imong kauban nga perfectionist, hala, ang iyang anak ba bright kaayo. Unsa iyang itubag? O lagi bright pero tapulan. Pagitaag sayop ba? Iyang bana gwapo kayo sa o lagi gwapo pero palahubog. Ana. Kami sang mga laki, na imo aging babae, nya moingon dayon. Moingon din kawan. Bay, gwapaha o. Perfect ayong beauty. Isa o lagi pero sapyot maglubot. Ano bang pangitaan yung sayop ba? Siya, nindutan na sa tong silingan. Bay, nindut kay balay. Perti nang nindut ag balay. Sa una, pobre kay nastanan ko, perti nang nindut ag balay. Siya, pero siya payukim sana. Ano? Pangitaan sayop ba? Pari, bay, nindut kayo. Padersianog, nindut kayo, simbahan. May kay muwali. Perti sa dugayang humanay. Mangitag yung sayo. Karon, unsa may atong solusyon? Kanang libaong, kanang pangandoy, ilisi na siya og unsa man? Self-denial. Matud pang Kristo, deny yourself. Kay kaning atong kaugalingon mao ni magsigig pangandoy sa wa diha. Laway katapusang pangandoy ani. I-deny na siya. Dawata unsay ihatag sa Ginoo, ang pangandoy sa Ginoo para nato. Unsa may pangandoy sa Ginoo nga mabalaan ta. Matud pa diri sa unang pagbasa, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad. Kanang katarong ug pagkamaalagaron mao nay pag-deny sa kaugalingon. Mahimo dayon kang tagbaw. Ako bitaw ron, ning kamot yun ko og deny, ako gyud mong alagaran, tagbaw kayo ko, may kuliktag sawa, okay ra gyud. May ngora gyud ko, impirnohonon kaayo ron ang nanimba, Lord. Wa gyud kay mohog kulikta. Sige lang, Lord, kay sigihan lang gyud ko ni sila gwali kay basin pa sa sunod mohog na nis kulikta. Sa isa maingon sa ko, wa gyud ni palit og slot, Lord. Mga impirnohonon kay sila. Masang Ginoo, sige lang yung baligya, madugay nga, makonsensya na, mupalit na, malangit raman sana. Ako yung mong baligya ag slat, bisa ko sa lang kabuk, palit lang mo. Kontento na kayo mo divine ko na. Tanawa ha, igpalit niyo sa kaslat, divine unity, prosperity, and satisfaction, inyong madawat. Huwag tang na ng mga libaong Nya kanang mga garbuhon, kanang mga pagarbo, na magsigig pagarbo ng ako'y haod, ako'y kinadatuan, ako'y kinasikatan, ako sige unsa may giingon ni Kristo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Na siya, ihatag ang tanan og mahimo dayon mong kabos, bulahan kamong mga kabos. Wa man gyud kabos nga pagarbuhon, labi nagtandio na nimo baruga na diag arang-arang pagkabutang, muok-ok man ang kabos. Okay, ang kabos paubos man gina. Panagsa mo pagarbo na pero matupara na pragod anak ko nung pagarbuhon dito sa presuhan baso na naam na sila tato-tato dire. Nyap isog-isog dayon ang katubang mayor ba sa silda. Ay mo palag na ko, ay mo alma-alma na ko kita mo ani. Agila ba yan
Nya naadtuan dayos mayor sa ilang brigada, siga sa gayo. Siya unsa na brad? Imong kuan sa mayor, kani mayor tamsin. Mo paubos na siya. Anya kanang kuan, kanang liko-liko. Unsa may solusyon ana ni Kristo? Insa itug-an ang kamatuoran ug ang kamatuoran mo'y maghatag ninyo og kaluwasan. Ang dalan sa kaluwasan tulid kamatuoran. Kana bang di ka maglibog niya, makit-an din nimo ang tinuod. Ana. Kamong mga asawa, mutugaan ba mo sa inyong bana sa tinuod? Kinsa dinhing asawaha nga mutugaan gyud tanan nga tinuod ngadto siyang bana. Ta sa kamot. Anay usa. Naron imong bana day? Wa no? Amo lagi. Wa gud to ni mutugani. Abitajo. Salamat tugan ka. Kamong mga banang ni adinhe, kinsang banaha dinhi nga mutugan gis tinuod ngadto sa ilang ilang asawa bisag magkinaon sa panghitabo. Sige, taga kisa. Ala na usa dito. Nayo sa kabakakon duha. Bitaw. Salamat kayo. Kana bitang asawa nga kapatyono na kay kas imong bana, itugan ang tinuod dong kapatyonon kay konemo. Dugay-dugay nagyud kong siging hambin aning kapatyonon konemo. Sige, sulti na di ba kana imong bana mutugaan sa nas tinuod siya. Ako sa day sa tinuod lang yun. Dugay na biya sa kong giluod nimo. Ana ba magtuganay? Ihangtod nga magsabot-sabot na mo moingon ng imong asawa dong unsaon manako ka dong no aron dili kay kalod doon sa kong naong. Ana. Nya moingon sa imong bana unsam siya akong buhaton day para dili ko nimo badayon og patay. Di musulti na ang bana. Giluod ko nimo day kay murag din amang kay kamanot bras. Sige naman lang kag yaw-yaw diha, pisik-pisik pag yun imong laway. Ana ba? Nya, ngano man sang mga ginagmay ng butang pero makapaluod ba na usahay. Nya mingon sa dang bana, nya nganong kapatyonon man sa kanako. Sige naman lang sa kang hapyod anang imong manok, wan amag ko nimo mahapyod. Ana. May pas father kay mo hapyod pa panagsa. Ana. Ana maunahan kang father anang kalakiha. So, dito joke na di sa ko magbuhat anay. Mao na siya tugas tinuod. Nya unsa man ang gansal-gansalon? Ilisi na og pagka kusog mudaig. Pangita og nindot sa imong isig katao, dili mangitag bati. Sige, lingian na imong tupad. Sige na. Lingian. Nya sultihi siya kung say nindot nga nakita nimo niya. Sige na. 1, 2, 3. Usa lang. Sultihi kung say nindot. Nawagin mo lingi. Sige, assignment ninyo ha. Unya, inig-ingon, pakitan pa nag-inig sa unay, sultihi siya. Unsay nindot diha niya. Di ba? Inig-uli ninyo sa balay, katong tuas inyong balay, ngawa mo apil og simba, sultihi unsay nindot, pangitag unsay nindot. Pananglitan na imong anak, siging duwa sa computer, pas-pas kay kamot, di nahapit mukaon, siging duwa. Unsa may nindot ana? Nga siya, abtik ay tudlo. Ana pa diri ana spona gyud maayo. May kay siya mata kay makakita pag yun. Ana. Nindot kay na, di ba? Active kay yang mind o yang kamot. Salamati. Kakita mo jud tag nindot ba? Sa unsaon ba? Kanang imong anak nga nahagbong siyang eskwela. Unsa may nindot ana? Nahagbong ba? Bisag module, hagbong lang yapon. Ang sa may nindot ana, mayon ka, perti gini mong bugo ang buanga ka. Ayaw, pangitaig nindot. Ing nabilib kay kunimo bisag hagbong ka, mo eskwela lang gyapon. Ana. Kay mo balik ra man nag-eskwela kay ang baon di ay ang baon ana. Ay kana mga bugo dagko mo sa nagkaon. Karon kani nindot-nindot ni kun ang imong bana nangabit. Unsa may nindot diya? Sige. Sampula lang na ito ba? Sakpa ni mo ron, imong bana na ikabit. Unsa may sulti? Hindi mo kibaw? Wasa ko kibaw. Kung ako anay pasultihon, ang pagpangitag nindot, ingnon, ganun mo imong bana. Dong, salamat kayo ha, nga nangabit ka.
Nganuan? At least, din na kay ko maluwaw. Awa mo ka, G. Sige na, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, gikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si San Juan magbubunyag, nagmantala nga ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa, masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Dios sa kaluwasan, patalinghugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko magmaputli o mawalay buling diha sa tananiyang mga sakop, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sila nga namunuan sa atong nasod, kanunay mupatuman sa mga balaudnon, nga makaayo alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga alang ni atong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalauman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.